32 anyos nga mananagat gikan sa Iloilo City nga nabangalan sa usa ka cargo vessel nga giluwas turnover sa Talisay City Coast Guard Substation. Ang report ni Femari Dumabo. Sa kuha nga video sa usa sa mga crew sa cargo vessel, makita kining usa ka lalaki nga nagpautaw-utaw sa balaron nga kadagatan sa Iloilo City. Nikupot lang kini sa usa ka parte sa iyang sakayan nga naguba tungod sa kusog nga unos o dagkong bawd. Dali nila kini nga gitabang sa mga crew sa MV-MC Hunter ni adtong Biyernes sa hapon, July 14. Gila ang mananagat nga si Rayboy Magallanes, 32 anyos, taga Barangay Asluman Carl sa Iloilo. Ang cargo vessel gikan sa Kauluhan ug padung sa Talisay City Port. Hinungdan nga nagpatabang sila sa Talisay City Coast Guard Substation. While traversing sa vicinity waters of Iloilo, nakakita sila fisherman nga galatulutaw nga pupot sa iyang bangka. Muna immediately ilang gi-rescue. Then nanawag sila namo. So among action taken, i-contact po namo ang medical team para atangan ang barko. Gipaubos dayon sa medical check-up ang mananagat. Nasuta nga nangyawat kini sa pagpanagat bisan sa kabati sa panahon. Ug sa dihang padung nang mupauli, dinhi na nakasugat og unos. 2 ka oras matud pa kini nga nagpautaw-utaw sa kadagatan. Matud ni Alob nga gitabangan kini sa Philippine Coast Guard ug karong Biyernes gikatakda kini nga palargahon pabalik sa ilaha sa Iloilo. Samtang padayon nga baluron ang kadagatan sa Talisay City. Hinungdan nga hugot nga gidili ang pagpanagat. Mukapi na sa usa ka semana nga wa makapanagat ang mga mananagat sama na lang dinhi sa Barangay Puok. Karon ma'am, grabe gid ang atoang kuan, ang atoang balod og hangin. Ang mga ato naging gi-advisean nga not to venture due to critical condition. Asa sa ato mga beachgoers, gipamadlong na ito mga bata. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang